hinog. Nakadit sa babaw. Kadaghan man yung mga anit. Babaw kayo. Nakita. Nakabunan sa dahon. Oh, kanindot. Yan mga nindot kayo guys. Oh, di ano sa dili guys. Di ano sa hinog. Wow. Huh? Nindot kayo siyang hinog. Hamis kaayog panit. Hindi makita ang uban. Wow, kanindot og hinog. Hamis kaayo. Wow. Harvest ng kakao. Wow. Kanindot og bunga. Kanindot og hinog. Ano siya? Harvest. Ano siya mga bunga ha? Harvestan din yung mga kakao. Ito natin sa babaw. Paghan yung bunga. Natin sa babaw. Wala makita ang uban. Wow. Ito natin sa ubos. Padi-ari. Ito natin sa babaw. Sus, naghanap mga putut-putut. Ito, hindi makita ang uban. Tapos tumoy. Sus, kadaghan na ito tumoy. Wow. Dan ako dyan hinog. Di ano siya harvest. Wow. Harvest unon. Hinog na. Okay, daghan sa ubos. Apo nag-harvest na sad og mga kakao. Iyaging isaba kay buhaton ko ng chocolates. Daghan kay mga kakao diri ipang-harvest Mga hinog ni pulos. Buhaton ni siyang chocolates. Ganahan siya, mo na paborito ni Dodong namo apo. Dodong Kyler, chocolates. Daghan kayong hinog. Harvest na sad ta.